Unsa man ning kutsarahan ning. Ako di ay mo. Unsa man is kuya? Ambe be. Oy, kutsara na ko. Kutsara nila guys. Kod man ni sa butong guys. Unsa? Binuang naman ni guys ay. Pagkapobrehan na gid ni Ramirez guys. Ramirez Ay lang. Ay, bye-bye. Bawar ko nito. Unsa man ning kutsarahan guys nga mura man ni konsoy. Oh, orang konsoy. Tingnan niyo guys. Magagig honsoy guys. Oh. Sige, takwari mo to guys. Sama ni. Natay abasan ba? Ano naman ni guys nga. Oh, tingnan nyo guys. Magagig honsoy. Honsoy ni o kutsara. Cara. Ako di ay mo. Oh, di na para. Wala, oh, may aso. Aso ni guys. Dol. May aso ni guys. Asa to buwan? Busy ka na ko. Rat. Busy ka na ko ba? Unsa naman ni? Ay, isa man ning anga ni. Ay, unsa naman ni? Sa man ni gangisi naman ni sila guys. Ano gisin nila guys? Di api guys ay gatalikod og si Jared og si kan guys nagtalikod og si Ayo karira. ang ani ay magproblema ka bagid ko ani. Magproblema ka kay napas mo na ka. Di Nung sa ning kutsaraha guys. Mga naman ning kuan guys. Oh. Kapumbay guys ken napas mo tingnan na nyo, guys. sa laro rasahan ng apir gani. Wala na may kapat aso? bugas. Ibabay na guys. Sponsorin taw na nyo